Dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Usa ka babae sa Cagayan de Oro City ang angol human giingong gihit and run sa iyang kanhi uyab gamit ang kotse niini. Biktima nanawagan karon sa suspetsado nga mopatim-aw na sa otoridad. Ani ang report? Bukol sa iyang ulo, mga pango sa iyang kamot, siko, lakip na tuhod, ingon ani ang gidangatan sa biktimang si El. Dili niya tinuod nga pangalan, human giingong gipanggaan sa usa ka kotse sa barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Matod sa viral social media post sa biktima, nahitabo ang insidente pasado las 5 sa hapon ni atong Pebrero 7. Ang gitudlong suspect ni Ene ang iyang kanhi uyab. Gibutyag ni El nga sobra 2 ka semana na sila wala nagkita sa suspect. Human nga nakigbulag kini. Busa niadtong adlaw, nakurat siya diyang iyang nasiplatan ang kotse sa kanhi uyab. Dool siyang gitrabahuan sa barangay Bulwa. Misakay kuno siya og pampublikong jeep dayon mihunong sa barangay Ipunan og nagdali-dali nga makauli. Apan samtang gabakta siya sa dalan, kalit siya gipanggaan sa mong kotse. Pagbundol niya sa ako, nilupad ko. Nabunal akong ulo sa semento. Pagkakuha na, iya sigurong thinking kay mamatay na ko ba pagsakan ako sa ulo. Iya pa kong aksyonan o balik. Gabakingan ko niya. Pagbaking niya, daday kong tindog. Pagtindog na akong hidagan ko. Dako ang pagpasalamat ni El, sanglit wala siya mapuruhan sa mong hitabo og daghang tawo sa palibot nga mitabang kaniya. Nadala siya gilayon sa ospital og nagpadayong nagpaayo. Gilayon kuno siya nagpost sa social media sa nahitabo. Sanglit wala na nagpatim-aw ang suspitsado bisan pa man sa panimalay ni ini. Kasi nag-flat siya plan, karong sa upat yun, wala ko kabalo sa iyang utok. So, akong panawagan unta, igawas nila si i-surrender lang nila sa authority. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, daan na nga adunay mga blotter si El, kalabot sa ilang mga bangi sa iyang kanhi uyab. Ang nag-viral nga post mao man katong allegation sa hit and run pero dili kini ordinaryo nga reckless imprudence resulting to physical injury tungod kay nasuta man nga kit usa ka violation sa special law ang kaning RA 9262. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa suspect. Able ang among programa para madungog ang iyang bahin. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.